Okay guys, mayong adlaw sa tanan. Salamat ta sa nag-order ni ani sa nag-birthday karon si Ma'am Raquel Rotomo. Salamat kay sa imong pagsalig diri kanamo ma'am, sa imong pag-order diri. Dara ang imong order karong adlaw. Worth of 10k. 20 kilos nga lechon og upat ka putahe nga sudan. Klase-klase nga sudan nay dinuguan ug diapoy crispy nga chicken pili og diapoy ini ang chicken apertada ug diapoy tay paklay. O mo na diha guys, sa mga ganahan jud diha mo order og mga package, i-PM lang ninyo kay always yun nga makahatag sa inyo hang mga orders. Og dia makita man ninyo kung unsa ka nindot pud ang ato adtong pagkaplastada sa ato ang mga niluto sa pag-repack pa lang daad sa litso no. Safety kayo. Pwedang salamat sa mga sa nag-watching nga ni atong video karong adlaw.